Unsa may nagbabag kanimo aron ikaw motubo sa imong pagtuo sa Dios ug aron ikaw mamahimo nga maayong instrumento sa Dios ngadto sa imong isig katawo. Ang imo ba kining kasuko sa imong igsuon? Ang imo ba kining kakuwang sa pagsabot sa mga tawo nga nagpalibot nimo? O ang imo ba kining kakuwang sa pagsalig sa kaluoy ug grasya sa Dios? Maayong adlaw kanatong tanan. Ako si Padre Jonel Fuentes ug aniya usab kita karon sa inadlaw-adlaw nga palandong, ang pamalandong sa pulong. Ingon sila, lisod i-move on or lisod magpadayon kung ikaw adunay dala-dala nga excess baggage sa imong pagpanaw. Excess baggage nga sama sa unaddressed issues, unresolved emotions, conflicts, o di ba kaha unreconciled guilt feelings. Pero dali raw usab ang pag-move on kung adunay pagpasiguli or kung adunay healing. Mao kini ang gibuhat ni Jesus sa atong ebanghelyo karon. Ang tulo ka parehas nga pangutana ni Jesus ngadto kang Pedro, kung higugma ba si Pedro kaniya, actually nagsilbing nga pag-counterbalance sa naunang paglimod ni Pedro sa makatulo ka beses kang Jesus. Kining pagpangutanan ni Jesus, gibuhat niya kini aron sa pagpaabot sa iyang pasaylo ngadto kang Pedro ug aron sa pagpasiguli usab kang Pedro. Kini napakita lamang sa dakong kaluoy ug gugman ni Jesus kang Pedro ug ngadto nila nga mahinulsolon. Kining gibuhat ni Jesus aduna usay tumong. Kini tungod kay aduna may dakong tahas nga gitagana si Jesus para kang Pedro. Si Jesus naglaom na pinaagi sa iyang gugma o kaluoy kang Pedro, si Pedro usab makakat-on sa pagdala sa katawhan sa Dios nga adunay paghigugma ug aron si Pedro mahimo nga maayo ug mabungahon nga magsasangyaw sa kaluoy ug gugma sa Dios. Mga igsuon, tanawon ta ang atong tagsa-tagsa ka mga kaugalingon. Unsa man ang mga nagbabag sa atong pagsunod o pagpangalagad kang Jesus? Unsa man ang atong mga isyu, mga panagbangi o tensyon, mga kalibog nga atong gidala-dala ug nga hangtod karon wala gihapon matubag o mahatagig katin-awan o solusyon. Unsa may nagbabag kanimo aron ikaw motubo sa imong pagtuo sa Dios ug aron ikaw mamahimo nga maayong instrumento sa Dios ngadto sa imong isig katawo. Ang imo ba kining kasuko sa imong igsuon? Ang imo ba kining kakuwang sa pagsabot sa mga tawo nga nagpalibot nimo? O ang imo ba kining kakuwang sa pagsalig sa kaluoy ug grasya sa Dios?